Pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Usa ka programa nga nagpahinumdom kanato isa talitapos nga kapanahona. Mao hinungdan na mugna kining maong tulumanon. Pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Pangandam sa pagatubang sa imong Dios. Okay, mayang gabi nasab nining takna sa kagabion nasab kita nining programa sa pagpangandam sa pagkatubang sa imong Dios. Ikaligson standby nining takna sa kagabion nagtuo ko nga nasab mo. Nagatan-aw nasab nining maong live. Og sa mga kaigsunan nga nakaron sa kainlain dapit. Sunod gawa sa nasod nga diin karon nagpadayon sa pagsunod nining maong programa. Mga kaigsunan, doon say ipaabot nato karon kaninyo nga mga nindot kaayo nga mga mensahe og napagid mga kaigsunan ato ipahibalo karon diha kaninyo kato mga request nga mga kanta ato ni aging gabi karon doon ato lagi makita sa ang live mga kaigsunan ato makita karon ato gyud madunggan karon ang personal sa ato ang usa ka bokalis mga kaigsunan sa kining banda sa Emmanuel Ban usa ni mga kaigsunan nga bisag asa kadapit ato pud ni mga kauban ning atong bokalis karon ning kagabion sa banda nga Emmanuel Ban. Mga kaigsunan ato na pud nga dugang na pud nga mga pagpahibalo mga pagpahibalo karon sa atong mga kaigsunan alabay ginagyod sa ato ang mga mipanaw na sa ato ang naguna na kanato mga minahal nato sa kinabuhi. Ato di ay condolence di ay sa ato mga kaigsunan dina sa lantapan pinagi kang pastor Dionisio Banaag. Condolence di ay sa mga kaigsunan nga diin gibiyaan sab diha sa ato ang pastor nga daligin mga kaigsunan nga niuna na kanato. Maayong gabi sa mga taga Bantuanon nga diin karon sa haya sa ato ang igsuon pastor Dionisio Banaag. Mga kaigsunan, maayong gabi ninyo diha. Og bisan pa sa ato nga igsuon sab Pastor Danny Timario. Kani mga kaigsunan ni panaw na sab Pastor Danny Timario, condolence na sab sa mga nahingtungdan. Og maayong gabi sa inyo hatanan dinha og tanan nga mga bisita karon dinha. Ito ko mga kaigsunan nga naa karon aperting mga bisita pati naghana. Dinha karon sa Los Banson Hasaan, Samis Oriental. So maayong gabi og dalaygon ang Dios mga kaigsunan. Sa pahibalo na sa matong mga kaigsunan nga kanunay gid sab nagasubaybay ni imong programa. Og bisan pa mga kaigsunan nina puta. Padayon ta sa panimbaya. Og sa pahibalo mga kaigsunan sa mga kaigsunan sab nga diin wala gi puas sa subaybay ni imong programa sa pangandam sa pagkatubang sa imong Dios. Og bisan pa ang atong mga sponsor nining among programa o bisan pa makaigsunan sa ato ang mga kasimbahanan nga nag-sponsor ato sad mga kaigsunan pasalamatan ang mga kaigsunan nga nitabang pud sa mga simbahan nga gitukod ato sad pasalamatan igaligsoon si Evangelist Hel Maghinay nga nagbilin mga kaigsunan og 400 kalulblak diha sa Nala San Fernando Bukidnon sa simbahan diha mga kaigsunan nga gitukod. Salamat kay Evangelist. Nagtuo ko nga naaka kanunay gyud subaybay sab nining amaong programa. O bisan pa kang Pastor Eric nga Buno nga naghatag pud mga kaigsunan og kantidad o 3,000 at 3,000 ka pesos mga kaigsunan nga diin iyang gihatag tungod sa pagpalit sa simento nga diin mga kaigsunan nga mapahil ang halublock dito sa maong nga simbahan. Mao na nga ato gipagpasalamatan kini mga kaigsunan gyud. O bisan pa sa mga kaigsunan sab dito sa gitukod sab nga simbahan dito sa Sitio Ilian San Fernando Bukidnon pinaagi kang bags mambukon kaya mo'y nagadumalaw sab dito ato sa pasalamatan ang local church sa Kalagangan San Fernando pinaagi kang Pastora Lolita Sungkit nga diin sila mga kaigsunan nihatag sad og kining panahon o sila gid mga kaigsunan ang nag-supply sa pagpagabas sa kahoy. Diin mga kaigsunan natukod ang maong simbahan. Pinaagi sab kanila. Og ato sab nay pasalamatan po si Pastor Sammy Gutierrez nga nagpagamit siyang sinso mga kaigsunan nga
mo'y hinungdan nga paggabas sa kahoy, gigabas ang kahoy nga para itukod sa simbahan. Og ato sa pasalamatan silang daday Ilian Panduma nga diin makaisunan nga nihatag sab og sin didto. Nindot kay mga katawhan tungod kay nakaila sila makaisunan, nakahibalo sila ug asa dapit ang ilahang angen tabangan gyud nga mao nga simbahan. Og sa sinayawan sab ato sa pasalamatan pud makaisunan si Pastor Mike Helia nga diin makaisunan nga bilin pud makaisunan og kining kas pud diha sa sinayawan. Di lang nato i-mention makaisunan tungod kay dako gid sad. Ang iyang gihatag diha nga kas para makaisunan sa ilang dugang sa ilang pa-improve sa ilang simbahan. Og pinagi sab kang Evangelist Hill Maghinay sab gihapon. Naku grabe gid si Evangelist Hill Maghinay sa pag-support makaisunan sa tuang kasimbahanan nga gipundar no. Kadi makaisunan bilin sab siya diha og 12 ka buok plywood. Ka himuon kuno nga alkubah. So nindot kay galigsoon ning mga kaisunan niya doon lagi kasing-kasing nga mutabang sa mga buluhaton. So, salamat kay Evangelist ug sa mga kaisunan gyud nga nag-sponsor. Naapag kita makaisuunay tukuron. Naapag itukuron paminaw makaisunan ug kinsa tong gusto gyud nga mutabang doon na napunta ka rito tukuron higala igsuon diha sa kining sakop sa Banlag sa Pantaron, Banlag, Valencia, Bukidnon. O niya, pwede na gina makisunan, bukid-bukid na gina nga area, pero unsaon taman kay daghan pa mga tao makisunan nga nagkinahanglan makisunan nga matiman sila sa pag-alaga diya sa Ginoo mo hinungdan nga gitukuran gid sila sa atuang nga distrito sa Valencia pinaagi kang Pastor GC Pahay nga diin nangusog sab makaisunan nga naning kamot sab nga sa iha pagdumala sa maong distrito nga diin magpatunhay makaisunan ang buluhaton dinhi sa maong distrito. Ang amo alang gi pangita makaisunan kadtong mga tao nga dun willing nga magpagamit niya sa Ginoo bisan sa kining dunay kasing-kasing nila nga pagtabang sa maong kining simbahan nga pagatukuron para sa alampuanan, balay alampuanan matud pa makaisunan sa Biblia sa Isayas. So dili kagabion atong pasalamatan kini mga tawhana nga diin mga kaisunan wala gyud puas sa pagpasalamat og dalaygon gyud kay ang ato buhi ka Dios niya nga mga kaisunan nga gigamit gyud sa Ginoo. Og bisan pa sa atong mga kahimanan makaisunan dinhi sa maong studio dinhi makaisunan sa programas pangandam sa pagkatubang sa imong Dios atong gipasalamatan si Wing Sarabusing Tadli nga gigamit sa mga kaisunan naghatag sa tuwa sa og cellphone nga atong nagamit dinhi makaisunan sa maong live. Usa pud siya makaisunan nga gigamit sa Ginoo para nini nga maong buluhaton. Sister, salamat kaayo sister sa imuhang gihimo gyud. Wala gi puas among pagpasalamat kanimo. Tungod kay nagtuo ko nga ang Dios sab nagapanalangin gid sad kanimo. Dalaygon ang Dios og salamat kaayo sister. Di gid ko malimot nga diin makaisunan ang ako dughan din ako kapugnan makaisunan nga din magpaabot og mga pagpasalamat diha sa Ginoo tungod sa akong na batunan nga maong mga butang. Silang Gilbert nga kamansi atong yung pasalamatan sab tungod kay usa sab silang gigamit sa Ginoo. Silang parimimi nga kamansi. Si Alimi nga kamansi gigamit gid sila sa Ginoo. Salamat kayo mga kaisunan. Wala gipuas ang atong pagpasalamat diha sa Ginoo tungod sab sa inyong gibuhat alang nini nga programas pangandam sa pag-atubang sa imong Dios. O kinsa tong willing higaligsoon sa pagpagamit diha sa buluhaton sa Ginoo. Andam sabi makaisunan nga magdala ngadto sa mga kaisunan nga diin nagkinahanglan. Tingali usa kami nga latayanan sa mga panalangin nga diin moabot didto sa mga tawo nga nagkinahanglan pinaagi kaninyo nga nagatabang sab nini nga mao nga programa sa pagpa-improve sa mga kasimbahanan nga tukuron o sa atong ministry higaligsoon sama sa mga kaisunan nga malipayon gyud sila nga nitabang. Og nakita gid sila makaisunan ang pag-uswag og nakita pod wala pod sila magpuas sa hatag makaisunan tungod kay nakita man nila ang ilaha makaisunan nga gihatag nga nagamit gyud alang sa pag-alaga diha sa atong buhi nga Dios. Mga kaisunan ato karon nga mamagwali usa sab ning gamit sa Ginoo og diin makaisunan nakapundar na sab ni og duha ka simbahan. Di ba? Nga diin makaisunan mo'y atong mapatalinghugan karon ang iyang mensahe para kaninyo, para kanatong tanan kini pangandam sa pagkatubang sa imong Dios alang kini kanimo. O sa tanan nga gusto nga mo sponsor mo tabang sa mao nga buluhaton labi na gid sa mga kasimbahanan nga itukod i-address lang ninyo makaisunan o kini nga simbahan basta para simbahan i-address lang ninyo nga para tabang sa simbahan aton ipaabot ngadto sa nagkinahanglan igaligsoon labi na gid tong tukuron nga mga simbahan dito sa Pantaron, dito sa Ilian,
og dugang pa makaigsunan sa dito pagyud sa Tres sa San Fernando, dito sa Little Baguio, og dito pud makaigsunan sa kining Nala. Ug salamat kayo. Higala igsoon akong ipaila diha kaninyo kining atong magwali karon nga gigamit sa Ginoo hangtod makaigsunan kadong tagnaa pagagamiton siya sa Ginoo alang sa matag usa kanato. Salamat kayo og dinhi nga kamiyon. Akong ihatag kaninyo makaigsunan ang atong magwali si Pastor Ricky Lanosa. Palakpakan na to, higala igsoon. Salamat. Sumbahin ka, hallelujah, hallelujah. Jesus, dakilain ka, dakilain. Okay, may gabi tanan og dalagon ng Dios ni matakna sa kagabion. Salamat sa nindot kay napatalinghugan nato nga mga pagtimbaya alang sa atong mga kaigsunan nga maisugon gyud og may kalipay sa pagtabang sa mga bulaton diha sa atong buhi nga Dios. Salamat sa tanan nga nagsuporta niini nga bulaton og niini nga gabi mga igsuon. Amo na sabni nga takna sa atong pagpatalinghog sa mga pulong Ginoo nga naguluhan og ang pagpangandam sa pakigatubang sa atong buhi nga Dios. So nining takna walay laing nagpahinumdum kanato nini nga gabi gawas sa yang pulong nga iyang gipadala, no? Aron sa pagluwas, pag-ayo ug pagluwas kanato gikan sa atong pagkalaglag. Muna nga nining gabi walay puas gyud amo pagpabot sa mga pulong sa Ginoo aron nga kita ug ikaw mga igsoon nga nagsunod niini atong live karon mahimong kanunay malabas ang mga pulong nga mahimong muhatod kanato diha sa mga saad sa Ginoo. Musa nini nga gabi sa tanan nga naka-tune in o naka-monitor sa atong live, akong gi-welcome ang matag usa sa pagsunod niini nga programa aron nga ang pulong sa Ginoo sa kanunay malabas, magapahinumdum ug magahatag kinig kalig-on kalipay sa atong pagpangalagad ug pagpaabot sa atong pagpakigwatubang sa atong buhi nga Dios. So ni gabi mga igsuon, daghan ng mga pulong inyo na patalinghugan niini nga live mga kaigsunan ginamit ang account ni Pastor Alba. So ako usab magapaabot og mosalmot sa maminsay sa pulong sa Ginoo nga agig pagdugang sa inyong napatalinghugan sa pipila ka panahon nga diin ang atong makaigsunan nagapaabot sa mga pulong mahitungod sa mga pulong nga gipadala sa Dios aron kita makabaton og kaluwasan. So nini gabi mga igsuon, sa dili pa ako mopadayon sa pagpaabot sa maminsay sa pulong sa Ginoo. Adto tas mga pag-ampo mga igsuon kay wala magitilain nga sa paagi gawas nga ang Dios atong sangpito tawgon tungod kay siya man ang nagahatag sa langit ng kaalam sa pagsabot sa mga pulong nining basahon sa propesiya. Musa ning gabi ato tas mga pagampo dalaygon og maigmaw na mga Dios ni matakna sa kagabion, Dios nga gamhanan nga nasa tanang dapit nga nagahatag og giya sa matag usa niini nga gabi. Labi na o Dios nining takna o Dios sa pagpahinumdum na usab si mga mapulong ginamit ang alagad niini nga live. Lord, tuguti ang imong pulong magahatag dakong minsan. Ikaw nagapamisita sa matag usa nila kay dulungog ning gabi ginamit imong alagad og tuguti Ginoo nga kining mensahe si imong mapulong karon mahimong mahimaya ka, mahimo o Dios nga matagad ka sulod sa matag usa kanamo aron ikaw mabayaw, aron kami o Dios maandam usab sa pagigatubang sa adlaw sa imong pag-ani. Musa Dios nga gamhanan nga among gitugyanan nini nga panahon o Dios sa among mga buluhaton din alang kanamo dili man kini namo mahimo kun wala ikaw nga magagiya magapabot sa pinasing pulong minsay God nga mahimong magadala kanamos paglabas imong mga pulong aron kining mahimong mga pulong yano kini masabtan namo ug matuman sa labing sayon nga paagi tungod kay naa kang nakig-uban nagapahinumdum sa espirituhanong mga giya aron kami makabarog maandam sa adlaw sa imong pagbalik. Musa nining takna God among gitugyan ug gipasalamatan ang tanan nga ikaw magapamuhat sa maminsahe ning gabi. Musa kining tanan ang pagpasalamat di lamang kanimo og mga pagdaig pinalagi lamang sa ngalan ni Jesus. In Jesus name, amen og amen. So nini nga gabi mga igsoon, walay laing may magwali gawas sa Dios nga nagapadala siya mga pulong. Nini nga gabi adunay mensahe sa pulong sa Dios nga akong pagabasahon ginamit si Apostol Pablo sa pagpahinumdum kang Timoteo ni ngitak na sa gagabion. Og tuguti
nganing mensaheng panagat sa pulong sa Dios nining taknaa mahimo kining panalangin sa matag usa kanato. Akong pagabasahon dinhi sa unang Timoteo kapitulo 2 bersikulo 3 ngadto sa 4. Nga sumala pa dinhi sa atong mabasa mga igsoon, kini maoy maayo nga pagagahimut-an sa pananaw sa Dios nga atong manluluwas. Nga nagatinguha nga ang tanan nga mga tao mga luwas unta ug matakakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Mo kini nga pulong makaigsunan ang magahatag kanatog mensahe niini nga gabi. Ug tuguti mga igsuon ang mga puntos sa mga pulong atong mahinuktukan pag-ayo niining taknaa sa kagabion. Nga sumala sa atong gibasa sa pagpahinumdom ni Apostol Pablo ngadto kang Timoteo nga walay lain nga usang gideklar sa balang kasulatan nga makapahimuot sa pananaw sa Dios. Nga nagatinguha ang Dios sumala sa atong gibasa nga ang tanang tao mga luwas ug makakabot sa kahibalo sa kamatuoran. Nga naman makaigsunan nga gisulti ni Apostol Pablo makaigsunan tungod kay dunay mga paagi sa atong pagkabot sa kaluwasan makaigsunan nga maugyoy kamatuoran mga igsuon. Muning takna sa kagabion atong tun-an ug atong patalinghugan tungod kay kun sa atong kaugalingong paagi nga pagkabot makaigsunan sama sa panahon sa nagtukod sa Turi Babil mga igsuon. Turi sa Babil. Nangandoy sila mga igsuon nga makaabot sila sa langit makaigsunan pero tungod sa ilang mga paagi dili man uyon sa kabubuton sa Dios nga makaabot sila diha sa dapit sa kalangitan mga igsoon. Moto nga miabot ang panahon nakita sa Dios nga dili man subay sa paagi sa Dios ang ilang gibuhat makaigsunan munang gilahugay sila sa Ginoo ug nagtibulaag sila natong panahon na. Muna nga kung kita nangandoy man sa pagpuyo niya ng dapit nga gisaad sa Dios, tugutan nato nga atong mahibaluan sumala sa kalipay ug tingwa sa Dios diha sa matag usa kanato nga makabut nato ang kahibalo sa kamatuoran sa pagkabot sa atong kaluwasan. Nasa matag usa kanato makaigsunan gisugo ta nga paningkamuti ang imong kaugalingong kaluwasan. Wala magbasi makaigsunan sa imong silingan, wala magbasi makaigsunan sa imong igsuon ang imong kaluwasan, kundi nagbasi giunsa nimo pagkabot ang tinuod nga paagi sa kaluwasan. Mo kana ang atong buot nga ipaabot niining takna sa kagabion. Kay daghan mga tao makaigsunan nga nangandoy gyud kaluwasan. Apan ang gisubay makaigsunan dili sibo sa kamatuoran nga gustong mahibaluan sa Dios sa matag usa kanato. Busa nini nga gabi tugutan nato nga kining mensahe magahatag kinig dako nga pagpalili sa matag usa nato kapangunaw-una aron nga kita dili mapakyas ug mahimo natong mabuhat sumala sa sugo nga paningkamutan nato ang atong kaugalingong kaluwasan diha sa tubangan sa Dios. So niini nga kagabion makaigsunan tinuod aduna tay nagkadaiyang paagi sa pagkabot nga makabaton kitag kaluwasan. Sama sa nahitabo sa mga panglantaw o nakita ni Apostol Pablo makaigsunan sa sinulat sa taga-Roma kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 3 makaigsunan nagapahinumdom sa Apostol Pablo nga aduna gihapoy nakita niya nga naningkamot sa pagkabot sa kaluwasan apan ang ilang gibuhat dili subay sa kamatuoran nga gustong makabot nato nga mo'y kalipay sa Ginoo. Nini nga gabi atong mabasa mga igsoon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 1 ngadto sa 3. Mga igsoon gitinguha ko nga ang akong kasing-kasing kun atong tan-awon makaigsunan bisan pa sa Apostol Pablo dako ang tingwa nga bisan kitang tanan o sila nga ilang nakita nga adunay kasibot sa pagpangalagad nga gusto gyud untang mga luwas sila pero ngano man unsa may ilang gibuhat. Sumala pa ni Apostol Pablo mga igsoon ang tingwa sa akong kasing-kasing ug ang akong pag-ampo ngadto sa Dios alang kanila nga mao nga mga luwas unta sila kay saksi ako nila nga sila adunay kasibot alang sa Dios apan kini mo'y kasibot nga wala duyubi sa kahibalo.
Buti pasabot ang tinguha sa Dios nga makabot sa tanang tao. Niining mga tawhana nga atong gibasa karon makaigsunan, wala mudangat kanila ang kahibalo sa pagkabot sa kamatuoran mahitungod sa kaluwasan. No? Kay sumala din ni makaigsunan, ug kay ang wala man sila hibang kaagan mahitungod sa pagkamatarong nga nagikan sa Dios og nagapaningkamot sa paghimo sa ilang kaugalingong pagkamatarong, og wala sila magapailalom sa pagkamatarong nga iya sa Dios. Mo kana ang nahitabo sa ilang kaugalingon, mga igsoon. Grabe ang pagpaningkamot. Siguro sa ilang kinabuhing pagpaningkamot adunay mga pagbilar, adunay mga pagpuasa nga gigamit og ilang gibuhat sa pagpangalagad, adunay pagsakripisyo, paggastog mga salapi, apan ang ilang gibuhat wala makasubay sa kamatuuran mahitungod sa pagkabot sa kaluwasan. Muni nga takna sa kagabhion, mga igsoon, atong hinuktukan og tun-an nato pag-ayo, kay sumala pa sa Biblia nga dili kinahanglan dili ta mosaylo sa kasulatan, mga igsunan. Munang importante sa matag usa kanato kun do naman tay panglantaw atong susihon, no? Sumala sa Isaias 34 versikulo 16, susiha ug bahasaha ingon pa sa balaang kasulatan. Munang importante sa matag usa kanato, mga igsuon, kung tan-aw nato ang tinuod nga nangandoy sa pagkapot sa kahibalo mahitungod sa kaluwasan, kung atong tan-awon ang kasaysayan sa mga kinabuhi sa mga babaeng Hudiya, mga igsoon, sa kawalihan sa mga taong gisugo sa Dios sa pagwali sa may balita mahitungod sa kaluwasan, adlaw gabi ilang gitun-an kung tinuod ba ang giwali kanila, mga igsoonan. Tungod kay angay natong mahibaluan niining matak na sa atong kapanahunan, mga igsoon, adunay daghang mawali nga wala musubay sa kasulatan ug nahisaylo sa kasulatan, mga igsoon. Muna atong mabasa sumala pa sa Buhat kapitulo 17 versikulo 11, mga igsoonan, nang pangimatuod nga kinanglan magsusita tun-an nato pag-ayo aron kini mahimong malig-on diya sa atong hunahuna og kasing-kasing, mga igsoonan, ang pulong nga atong gibarukan nga kini di ay muy paagi sa tinuod sa pagkabot sa kaluwasan. Munang importante gyud kay sadyang mahibaluan nimo, mga igsuonan, unsa day nga mapaagi, mga igsuon, wala bisan kinsa nga makapapasulod sa imong unang kasing-kasing tungod kay imo mang nasusi ug imo mang napatalinghugan ug imong nabasa nga di ay kini moy paagi, mga igsuon. So atong mabasa, mga igsuonan, og kining mga Hudiya mabuot pa kay sa mga Hudiyo didto sa Tesalonika, kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamat sibuton nga sa adlaw-adlaw nagatuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod gayud ang mga butang nga gisulti kanila. Tanawa, no? Kung atong tan-awon, makigsunan, taliwala kamatuuran na gisulti sa mga katawan nga gisugo sa Dios sa pagwali, ila pag yung gitun-an adlaw-adlaw kung tinuod bagyud ang gisulti o giwali kanila mahitungod sa kaluwasan. Kay angay natong mahibaluan nga ang kaluwasan sa ilang panahon, sa ilang kaliwatan, adunay kalahian sa panahon sa kaluwasan pahon sa grasya. Munang ilang gitun-an pag-ayo, makaigsuunan, munang nining taknaa atog yung tun-an pag-ayo. Kay basin, mga igsuon, nga diin mahitabo ang gisulti na sa sulat sa 2 Juan kapitulo versikulo 8 nga, no, sumala pa niya din nga naghisgot, makaigsunan, bantay nga dili kamo kapildihan sa mga butang nga inyong gihaguan, no? Siguro daghan na nga mga panahon, mga sakripisyo nato sa atong pagpangalagad, apan di ay ang tinuod sa pagkabot sa kaluwasan wala pa nato makabot sa nining panahon na karon. Kung tan-aw nato ang kinabuhi ni Cornelio, kay daghan mga tao karon nga mo'y gihawiran sumala sa kinabuhi ni Cornelio, mga igsoon. Makaampo lang, makasimba lang, makahatag lang, no? Naguna-una na kung si Cornelio atong tan-awon, daw 100% na siyang hunahuna nga luwas na gid siya sa pagbalik sa Ginoo, no? Pero kung atong tan-awon ang kasaysayan sa kinabuhi ni Cornelio, mga igsoon, sumala pa sa kasaysayan, miabot diha sa trono sa Dios ang iyang mga buhat, no?
Og dito sa Cesarea may usa ka lalaki nga ginganlag si Cornelio, nga kapitan sa kasundaluhan nga gitawag nga panon sa Italianhon. Siya mo'y usa ka taong masimbahon. Una, masimbahon siya. Og uban siyang tibok panimalay. Siya mahadlokon sa Dios. Naghatag og limos sa daghang mga limos sa mga tao og nagampo kanunay sa Dios. Kung tan-aw nato ang iyang kinabuhi makaigsunan, kung sa kita lay magbasi makaigsunan, kung kita lang po'y Diyos makaigsunan, makaingon gyud ta nga luwas na siya. Sa nag-personal evangelism mi makaigsunan, ako'y nagwali. Duha ka balay ang among gisak-an makaigsunan. Duha ka babay ang akong gipangutana, akong gibasa ang kinabuhi ni Cornelio. Akong gipahukom sila makaigsunan mahitungod sa kinabuhi ni Cornelio kung maluwas ba siya sa iyang mga buhat. Walay laing gitubag nila makaigsunan, nagka-unity ang duha. Siya pastor, luwas gyud siya kay matarong ug buutan siya nga tao. Muna ilang kuminto sa akong gibasa nga kasaysayan sa kinabuhi ni Cornelio. Pero sa akong gisultihan sila makaigsunan, sa kasaysayan sa akong gipadayon pagbasa makaigsunan ang kinabuhi ni Cornelio, nakaingon sila nga dili paday maluwas. Nga naman, dunay kakulangon sa kinabuhi ni Cornelio nga kinahanglan iyang buhaton siyang kinabuhi aron ang iyang kaluwasan madawat niya sa iyang kinabuhi uban sa tibuok niyang panimalay. So atong padayon ang pagbasa makaigsunan, og sa may ikatulo katagna sa hapon sa iyang pagkakita sa tin-aw gayud diha sa panan-awon, ang usa ka manulunda sa Dios nga misulod og mingon kaniya, Cornelio. Og siya mitutok kaniya uban sa kalisang og mingon, unsa man unta, Senyor? Og siya mitubag kaniya, ang imong mga pag-ampo ug mga paglimos misulbong sa itaas aron mahimong handumanan sa tubangan sa Dios. Unsa may nahimo sa mga buhat ni Cornelio natong panahona? Siguro si Cornelio atong una-unaon kay nag-alagad man ni siya sa Ginoo, may inampuon man ni siya, may lukon man ni siya, naguna-una na gid siya nga pag-abot sa Ginoo maluwas gid siya. Kung maabot man ang iyang kamatayon, naguna-una gid siya mga igsoon nga siguro gyud ang iyang kaluwasan. Pero sumala sa kasaysayan sa pagsulti ni Apostol Pablo sa pagtestimony niya didto sa iyang makaigsunan dapit sa Jerusalem, mao kini ang mga pulong nga gipasabot ni Cornelio ngadto kaniya unsay gisulti sa manulunda taliwala sa iyang mga buhat. Sa buhat kapitulo 11 bersikulo 13 ngadto sa 14. Og sa pagkakita umunay testimony ni Apostol Pablo. Og sa pagkakita niya sa manulunda nga nagatindog sa iyang balay, nag-ingon kaniya, magsugo ka ngadto sa hupit og ipakuha mo si Simon nga ginganlag Pedro. Siya adunay mga pulong nga isulti kanimo pinaagi niini maluwas ikaw og ang imong tibok panimalay. Subuti pasabot makaigsunan ang usa ka puntos nganong ipadala, no? Si Cornelio ngadto sa balay ni si Pedro ngadto sa balay ni Cornelio kay dunay pulong nga isulti ni Pedro nga aron ang maluwas ang si Cornelio uban ang iyang tibok panimalay. Subuti pasabot nga kung basihan nato makaigsunan ang mga buhat ni Cornelio nga siguro mo imong gihawid-hawiran karon nga mo nay paagi nga maluwas ka, masimbahon ka, may nampuon ka, maginatagon kag limos, madlukon ka sa Dios. Dili pa di ay mao ang proseso makaigsunan. Siguro mo na ang imong kinabuhi karon. Mo na imong angklas imong kinabuhi nga gibarugan. Nga wa na ka magtagad sa mga butang unsa pay paagi makabot ang kaluwasan. Na kun imong nahituktukan karon ang atong gipabot nga maminsahe. Ang mga buhat ni Cornelio makaigsunan unsay gisulti? Nahimo lang handumanan sa atubangan sa Dios.
ug wala mo declare ang balaang kasulatan nga naluwas siya tungod sa iyang mga buhat. Kundili human siya gisultihan sa manulunda mga igsunan, gipasuguan siya sumala sa gisulti sa manulunda nga ipatawag si Pedro. Kay adunay mga pulong nga iwali niya ngadto sa banay ni Cornelio uban kang Cornelio aron sila maluwas mga igsuon. Buti pasabot nga wala pa madawat ni Cornelio ang proseso sa pagkabot sa kaluwasan o kamatuuran sa pagkabot sa kaluwasan. Muting giwalihan siya uban sa tibok niyang panimalay makaigsunan tungod kay wa pa niya madawat ang kaluwasan. Siguro sa imong bahin mga igsuon muni ang sistema sa imong kinabuhi karon. Doon na kay pagpangalagad, doon na kay pagsimba, doon na kay pagtabang, doon na kay mga pagampo, apan kaha, wa pa nimo nadawat ang paagi sa proseso sa kaluwasan. Muning gusto natong ipaabot, kay sumala sa atong gibasa, magigsuunan, nga mo'y pananaw, o mo'y kalipay sa pananaw sa Dios, nga ang mga tao makakabot sa kaluwasan ug kahibalo sa kamatuoran. Walay laing kamatuoran sa pagkabot sa kaluwasan makaigsunan gawas lamang sa ngalan ni Jesus Christ. Unsaon man ipagdawat makaigsunan nga kaluwasan pinaagi sa ngalan ni Jesus Christ, no? Kung tan-aw nato si Pedro usa nga gitagaan sa mga yawi saging harian sa Dios. Sumala pa sa Mateo kapitulo 16 18 ngadto sa 19 kung atong mabasa. Unsa man nga yawi sa mga gingarian sa langit, usa nga giyawi, usa kang giwali niya nga mahimong makasulod sa gingarian sa langit. Walay lain makaigsunan nga kakulangan sa kinabuhi ni Cornelio makaigsunan mao gyud ang usa ka bautismo sa ngalan ni Jesucristo. Mo kuni kakulangon siyang kinabuhi sumala pa sa kasaysayan makaigsunan. Atong mabasa makaigsunan sa pagbalik sa diyang nagsugod pa lang pagwali si Pedro. Kay si Pedro man ang gisugo sa pagwali kanila. Kini si Pedro usa sa mga apostolis nga gipili sa Dios aron muwali sa may balita alang sa kaluwasan sa mga katawhan. Sa diha nga nagsulti siya makaigsunan, nadungog nila ang mga pulong sa kamatuoran mahitungod sa kaluwasan. Didto napuno sila sa balaang espiritu. Ug sa human nga napuno sila sa balaang espiritu sumala sa kasaysayan kung sugdon nimo pagbasa sa bersikulo 47 ngadto sa 48 napuno siya sa Holy Spirit tungod kay ilang natugkad ang mga pulong mahitungod sa pagkakahibalo nga gusto sa Dios, muy kalipay sa Dios nga atong matugkad may baluan sa atong kinabuhi nga mao ni paagi sa pagkabot sa kahibalo mahitungod sa kaluwasan. Og sila didto gisugo makaigsunan sumala pa si Biblia. Og sa iyang og iyang gisugo sila sa pagpabautismo sa ngalan ni Jesucristo ug unya ilang gihangyo siya sa pagpabilin sa pipila ka mga adlaw. Unsay kulang diya sa panimalay ni Cornelio mga igsoon? Mao ang bautismo sa ngalan ni Jesucristo. Kini makaigsunan dili ni doktrina sa grupo. Dunay naguna-una nga kini doktrina kuno sa grupo. Apan kini doktrina sa Dios nga gipadala sa matag usa kanato aron kita makabaton sa kaluwasan. Munay tinuod. Mo kini katudloanan gusto makabot sa Dios kalipay niya unsaon nga makabot nato ang kamaturan aron makabot nato ang kaluwasan makaigsunan. Kay si Cornelio, kung imong unahon sumala pa sa gisulti sa mga babaeng ako gipangutana, kung sila'y pahukmon sa kinabuhi ni Cornelio, luwas na. Pero ang Dios dunay kakulangon. Nga naman mga igsoon. Tungod kay dili pahingpit ang iyang pagkamatarong. Nga naman, tungod kay ang bautismo sumala sa Biblia sa ngalan ni Jesucristo, kapasayloan sa mga sala. Wala mong ingon dito nga kung musimba ka na pasaylo ang imong mga sala. Way mabasa.
Kung muhatag ka, wala mag-declare ang Biblia. Kung naghatag kag limos, mapasaylo ang imong sala. Kung mainampuon ka, wala mo declare ang Biblia nga mapasaylo ang imong mga sala. Na sumala sa balang kasulatan, walay makasala nga makasulod sa gingarian sa Dios. Muna gikinahanglan ang proseso sa pagdawat sa bautismo sa ngalan ni Kristo nga mo'y gusto makabot nga kahibalo pag may tungod sa pagkabot ug kaluwasan. Nasumala sa atong gibasa nganong gikinahanglan ang bautismo ni Jesus Christ. Sumala pa sa Buhat Kapitulo 2 versikulo 38 makaigsunan ang ngalan ni Jesus kapasayloan sa mga sala. Buti pasabot makita nimo ang kinabuhi ni Cornelio makaigsunan nga taliwala siyang pagkamasimbahon nagpabilin siyang makasasala niadtong panahon. Tinuod misulbong ang iyang mga buhat ngadto sa trono sa Dios apan wala mo declare ang Biblia nga naluwas siya mga igsuon. So atong basahon ang Buhat Kapitulo 2, no? Versikulo 36. Gani kining matawhana kung sumala sa kasaysayan, masimbahon na ni mga tawhana. Pero nagsimba sila nga wala sila mahibalo unsa ang proseso mahitungod sa kahibalo sa pagkabot sa kaluwasan. Atong mabasa makaigsunan. Munang mawali may makaigsunan verse to verse gyud nga among basahon aron maato yung mapatalinghugan unsa ba di ay ang kamatuoran sa pagkabot sa kaluwasan. Atong mabasa sumala sa versikulo 36. Busa ang tibok banay sa Israel, no? Kinanglan masayod sa tinuod gayot. Nga sa Dios si Jesus gihimong Ginoo Kristo. Si Jesus nga inyong gilansang sa krus. Og sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing. Dunay kasubo ang ilang kasing-kasing natong panahona sa diyang ilang nadunggan ang walis mga apostolis makaigsunan. Pero musugot sag silag sa dili makaigsunan mao umangyud ang kamatuoran nga gitudlo sa balang kasulatan ginamit ang iyang makatawhan. Mutong gisakitan sila sa kasing-kasing. Apan ang kasakit sa ilang kasing-kasing makaigsunan naghatod kanila nga makabot nila ang kahibalo mahitungod sa pagkabot sa kaluwasan. Mutong nangutana sila mga igsuon. Og silang pagkanuog niini gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug uban sa mga apostolis. Sila nangutana nga nagingon, mga igsuon unsa may angay namong buhaton. Siguro mao kini ang imong kahimtang karon. Siguro naguna-una ka nga wala na itudlo sa imo. Siguro naguna ka nga mao na imong kulang. Ang buhat ni Cornelio akong nabuhat apan di mo na imong kulang. So siguro mangutana kag unsa imong buhaton. So unsay tubag ni Apostol Pedro makaigsunan. Og si Pedro mitubag. Kanila paghinulsol kamo. Og magpabautismo kamo ang matag usa kaninyo. Sa ngalan ni Kristo tungod sa kapasayloan siyong masala. Ug madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Mo kana ang gisulti ni Apostol Pablo sa diyang nangutana sila mga igsuon. So siguro nangutana ka sa imong kinabuhi. Unsa may angay na kong buhaton? Walay lain nga dideclare sa Biblia dawata si Jesus Christ pinaagi sa bautismo. Ayaw dawata pinaagig pulong. Dawata pinaagi diha sa kay ang ngalan ni Jesus Christ sumala sa atong gibasa kapasayloan sa sala. So si Apostol Pedro makaigsunan muni usa ka magwali gipadala sa Dios nga nagahatag sa yawi sa magingharian sa Dios. Usa ka kayawi sa gingharian sa Dios aron makabatunta aron maluwasta makaigsunan mao ang bautismo sa ngalan ni Jesus diha sa tubig. Kay sumala sa 1:3:5 sa Dios. Unsa man ang pagpakatao sa tubig, mao ang pagpabautismo. Unsa man ang imong bautismo magkaigsunan nga pagkadawaton, ang bautismo sa ngalan ni Jesus Christ. Kay mo kanay katumanan sa sugo nga gituman sa mga apostolis. Kay wala ing gisugo niadtong panahona diha sa Mateo 28:19. Mao ang 11 ka apostolis kay si Judas niadtong panahona naghudas man adtong panahon ng mga igsoon. Munang 11 na lang sila.
sila'y gisugo ana magkaigsunan. Angay nimong inuktukan. Siguro una ka nga nakadawat naman ko sa bautismo sa ngalan sa Aman sa Anak. Mao man ay gisulti sa akong pastor, mao man ay gisulti sa akong magtutudlo nga mo nay tinuod nga dawaton nga bautismo. Igsuon kana nga bautismo magkaigsunan sugo na sa Dios nga kinanglan tumanon sa gisugo. Munay angay natong hinuktukan. Kung atong basahon makaigsunan ang balang kasulatan sumala sa 28:19 makaigsunan sa Mateo, sumala sa gisulti ni Jesus Christ. Busa panglakaw kamo. Himuan ninyong tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu. Kung atong tan-awon makaigsunan ang ibautismo, bautismohi sila sa ngalan sa Amahan. Unsay ipabautismo makaigsunan ang ngalan. Dili ang Amahan mo ibautismo, ang ngalan sa Amahan. Ako makaigsunan, doon ako'y mga anak. Simple lang nga pagpamatuod unsa ang gipangita sa gisugo sa Biblia. Ako amahan ko kay doon ako'y mga anak. Pero sa taliwala sa akong pagkaamahan, doon ako'y ngalan. Ako si Pastor Ricky Lanosa, muna akong ngalan sa akong pagkaamahan. So diya sa sugo sa Dios makaigsunan, kinglan tumanon ang ibautismo diha sa tao nga mudawat sa kaluwasan ang ngalan sa Amahan. Nagiunsa ni pagtuman sa mga apostolis nga gisugo. Dili kita mo'y unang gisugo makaigsunan. Kung dili sila mo'y unang gisugo. Walay mabasa nimo sa balang kasulatan bisag unsaon pa nimo na pagpakli makaigsunan. Nga kana nga seremonyas gibautismo nila dito sa mga taong nagdawat sa kaluwasan mga igsuon. Wala kay mabasa bisan usa na lang ka bersikulo mga igsuon. Kay ngano ang sugo kinanglan tumanon dili sumayon. Sugiunsa nila ni pagtuman mga igsuon. Siguro nagunaw nakakay napatik si mong nauna nga si Jesus Christ dili amahan kay anak ra. Pariha tag hunahuna sa unang panahon mga igsuon. Ako mo gyud po nay akong hunahuna. Pero sa gitun-an ako ang balang kasulatan nga numan nga ang gibautismo sa mga apostoles lahi man sa pulong gisugo ngadto kanila. Tungod kay ang pulong ilang gituman. Gipangita nila ang ngalan sa Amahan. So kung basahon nato ang kasaysayan makaigsunan, si Filipe usa sa mga apostoles nga sinugo sa Dios. Usa siya sa 11 ka apostoles. Sumala sa kasaysayan sa Juan. Siguro maglibog kasama pod sa kang Filipe ug kang Tomas. Kini nga pakigsulti ni Jesus Christ ngadto kanila, niabot ang kalibog ni Filipe ug ni Tomas. Sumala pa sa itong mabasa din sa Juan 14, versikulo 6, magsugod niya ito sa unahan. Sumala ni ingon ni Ginisos, si Jesus mitubag kaniya, ako mo ang dalan ug kamatuoran, ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa mahan gawas kun pinaagi kanako. Munay unang kalibog ni Tomas ug ni Filipe. Kung imong tinawhanon pagsabot magigsunan sa gisulti ni Jesus Christ ngadto kanila, ako ang dalan ug kamatuoran. Walay makaadto sa amahan gawas kun pinaagi kanako. Kung tan-awon si Parisyon ang iyang gisulti. Naghunahuna ta nga lahi siya, lahi ang amahan. Munay tinawhanon natong pagsabot. No? Padayon ta, munay pirmerong kalibog ni Filipe ug ni Tomas. Pag versikulo 7, nadugangan na pod ang ilang kalibog. Kung nakaila pa kamo kanako, nakaila usab unta kamo sa akong amahan. Sukad karon, nakaila na kamo ug nakakita na kaniya. So kung imong tanawon tulo ra sila kabuok. Nga kung nakaila pa kamo kanako, nakaila usab unta kamo sa akong amahan. Sukad karon, nakaila na kamo kaniya ug nakakita na kaniya. Na wala may laing ilang nakita magigsun gawas kang Jesus Christ. Nagpamatuod siya mahitungod sa amahan. Pag-abot sa versikulo 8 makaigsunan si Filipe, kung atong imaginon ang iyang papunghuna-una, doon na siya kalibog, nabahin niyang huna-una, unya mura siyag, napuno na. Murag
kung tunaw nato naglagot na ba, no? Tungod kay sa mga pagpamatuo di Jesus Christ, nagpakulbahinam siya kinsa man gyud di ay ang amahan. So kanang ang pangutana ni Pilipi, grabe ka pinikito nga pangutana aron matubag lang yun ang kalibog siyang mapanghunahuna. Unsay gisulti ni Pilipi? Og si Pilipi mingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan. Unsa may gisulti ni Ginoong Hesus? Kay gipakita man ni gusto man ni Pilipi nga ipakita ang amahan. Say nang kasi yung pangutana? Og si Pilipi ngumingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan. Og igo na kanamo. Mo kanay mga pangutana ni Pilipi. Wa na siya mangutanag unsa pa nga itubag, gawas nga ipakita ang amahan. Pero unsa itubag ni Jesus Christ? Kinsa may iyang gi-endorse o gipaila nga amahan nga gipangita ni Pilipi. Kung tan-aw nato ang gipangita ni Pilipi makaigsunan, dili amahan niya nga unod nun, kundi ang amahan nga langit nun mo gipangita ni Pilipi. Pero unsay gitubag ni Jesus Christ? Si Jesus mitubag kaniya. Si Jesus mitubag kaniya, kadugay kunang pakig-uban kaninyo Pilipi. Wala ka pa di ay makaila kanako Pilipi. Huh? Ang nakakita kanako, nakakita sa amahan. Naunsa bang muingon man ikaw, ipakita kanako ang amahan. So ang pangutana karon, kinsa man ang gipaila ni Jesus Christ sa diyang nangita si Pilipi og amahan, ang iyang kaugalingon. Di ba? Muna kung tan-aw nato si Pilipi makaigsunan, kay usaman siyang gitagaan ug katungod sa pagwali sa maayong balita, sa diyang nagwali siya, wala siya manukos pagwali. Diya sa mga babaeng mga lalaki sa pagpadawat sa bautismo sa ngalan ni Jesus Christ, tungod kay mo'y gipangita sagsugo sa Dios nga ibautismo ang ngalan sa amahan. Atong mabasa, no? Kay ngano naablihan na ang hunauna ni Pilipi kinsa ang gipangita nga ngalan nga gisugo ibautismo ngadtos mga tao nga gusto mo dawat og kaluwasan. Sa Buhat Kapitulo 8 versikulo 12 makaigsunan atong mabasa ang gisulti mga igsuon sa kasaysayan sa pagwali ni Pilipi. Apan sa diha nga nagapanuo na sila kang Pilipi sa pagmantala niya sa maayong balita mahitungod sa gingarian sa Dios og sa ngalan ni Jesucristo na nagbautismo sila sa mga lalaki ug mga babae. Unsay gibautismo ni Pilipi ngadtos mga tao? Kay nahibalo naman siya ug unsay ngalan sa amahan nga ipabautismo dias mga tao? Ang ngalan ni Jesus Christ makaigsunan. Iyang gituman ang sugo makaigsunan si Pilipi. Kay nahibalo siya o gisultian siya ni Jesus Christ makaigsunan nga iyang gipangita nga amahan si Jesus Christ. Umutong pag-abot na sa pagwali niya, iyang giwali gipadawat ngadtos mga tao nga bautismo ang ngalan ni Jesus Christ. Muna makaigsunan ang tinuod mga igsuon. Siguro maguna-una ka, nangutana ka, wala man magsulti, nagpamatuod si Jesus Christ nga siya amahan. Siguro sa mga panghuna-una, wala siya nagpamatuod siyang kagalingon siya amahan. Pero ato nang mabasa, atong suportahan sa usa ka bersikulo, sumala pa sa Juan Kapitulo 8, versikulo 24 ngadto sa 28, balik din tas 27. Atong mabasa makaigsunan, kung giunsa gyud pagpaila ni Jesus Christ ang iyang kaugalingon. Pero daghang mga tao nag-reject ani makaigsunan kay ilang pag-ila nga si Kristo anak ra. Mga igsuon, basin mga sayop tani ini mga igsuon. Sutun-an nato ang balang kasulatan sumala sa gisulat makaigsunan sa Juan Kapitulo 8 versikulo 24. Grabing pagpaabot gyud ni Jesus Christ ngadtos mga Hudiyo aron lang gyud masabtan unsa di ay ang gipangita nga ngalan diha sa sugo sa Dios sa pagpadawat sa bautismo. Sumala niya din ni mga igsuon sa 24 atong mabasa, busa giingnan ko kamo nga mga matay kamo diha sa inyong mga sala
Kay mga matay man kayud kamo diha sa inyong mga sala, gawas kun mutuo kamo nga ako mao siya. So wa pa magpuntarya kinsa iyang gisugo, agi ang gitudlo, apan do na siya gitudlo, di ba? Pag abot sa 27 magkaigsunan, sa 28, diretso sa tag 28. Busa si Jesus mingon sa diha nga maisa ninyo ang anak sa tao nan inyong mahibaluan nga ako mao siya. So kinsa may ang gipasabot? Balik na sa 27 magkaigsunan, muuni gisulti sa balang kasulatan. Wala nila masabti nga siya nagasulti kanila mahitungod sa amahan. So klaro magkaigsunan nga iyang gitudlo ang iyang kaugalingon, nga kadtong mingon nga ako mao siya, ang iyang kaugalingon nagpamatuod siya nga siya mao ang amahan. Munay duha lang ka bersikulong atong gigamit pag-prove makaigsunan, sumala sa sibo sa pagsabot sa mga taong gipili sa Dios nga inablihan sa Dios ang ilang mga salabutan nga way laing gipangita sa pagkabot sa kaybalo sa kamatuoran makaigsunan nga ang dawaton di ay nga bautismo may tungod sa kaluwasan nga mao'y gidawat ni Pedro ni Cornelio makaigsunan, mao ang bautismo sa ngalan Jesus Christ. Unya kung tan-aw natong balang kasulatan mga igsuon, ang mga apostoles nga gisugo sa Dios sa pagwali mga igsuon, nagka-unity ang ilang wali. Wala sila magkasupak mga igsunan, nagkausa tungod kay sila man ang gisugo sa Dios. Kung tan-aw nato si Pedro, ngalan ni Jesus Christ gihapon ang iyang giwali. Muning taknaa sa kagabion mga igsuon. Usan lang ni kapulong nga nagahatag kanatong pagpahinumdum unsa di ay ang maayong kahimutan sa Dios, nga unta ang tanang tao makakabot sa kaluwasan ug mahibalo sa kamatuoran. Sa imong kinabuhi, nadawat na ba nimo ang kamatuoran mahitungod sa kaluwasan? Ang tingwa sa Dios, usa ka nga puntarya sa Dios nga makadawat sa kaluwasan. Kung doon na may nagwali ni ini nga bautismo mga kaigsunan, ayaw pagpanuko sa pagdawat kay kahimutan ka sa Dios. Kami wala mi magpanuko sa pag-abot nini nga mga pulong. Busa nini nga takna sa kagabion mga igsuon, igo ng mga pulong mahitungod sa atong tapiko nga makabot natong kaluwasan mahitungod sa kamatuoran. Busa nini nga gabi tuguti nga kung doon na may nagwali mahitungod ani nga bautismo, kung wala pa nimo na dawata kaysa dihang dawaton nimo gikahimutan kas Ginoo ug nakabot nimo ang kahibalos kamatuoran. Busa ato tas mga pag-ampo mga igsuon, atong temporary close ang atong bulaton nini nga gabi. Kay doon naman tayo igsuon, makaigsunan nga mo live karon sa awit nini nga kabihon, agig pagdugang sa mensahe nga kaning mga pulungan nga atong gipaabot diha kaninyo, mahimo kining malig-on sulod siya makasing-kasing unang. Dalay ko na waging maon ka nga Dios ninitak na sa kagabi. Dios ka nga gamhanan nga wala magkulang sa pagpahibalo sa matag usa ka na. Sa kadugay nimong gipahinumdum kining mga pulunga apan nagapabiling labas nining mga takna sa among kinasuluran o Dios. Tungod kay imo man kining gipadala ug gituga sa matag usa aron kini madawat Ginoo sa tanang katawhan. Mo ni matakna Ginoo Lord ang imong mga pulong miabot sa nagkalalaing dapit. Nagkadayang igdulungog Ginoo. Ug tuguti ka na nga mga pulong dili maglabayng kawang Ginoo. Aduna may wala pa makadawat niini nga nakapatalinghog karon. Tuguti nga kadtong mga pulong nga magahatag paglikon silang kasing-kasing sa dili pagduwa-duwas pagdawat ni anak nga proseso sa kaluwasan. Musa ning takna Lord, ikaw ang gipasalamatan nga din ikaw ang Dios nga wala magkulang sa pagpahibalo. Musa nining takna sa kagabion, ikaw among gibayaw, ikaw among gipasidunggan, nga din ikaw ang Dios nga takus sa pagdaig ug pagimaya. Nga din ikaw ay pinalabi, nga gusto mo ang tanan gyud makakabot Ginoo. Musa ang kasing-kasing nga mopatalingog sa imong mga pulong, mutuman, mudawat, mo'y mudangat sa tanan karon nga nakatune in ini nga live. Aron God nga dili
mahimo o Dios nga mapakyas ang imong mga tinguha nga ang tanang tao makakabot sa kaluwasan. Musagad ning takna, ikaw among gipasalamatan, ikaw among gipasidunggan, gidaig ug gimaya sa among kinabuhi. Busa ang kadungganan o kahimayaan kanimo lamang sa way katapusan. In Jesus name, amen o amen. Sa'yo taong sa kalangitan, ang imong katahon, nagadanan. Ang kinabuhi ko, gikan kanimo, nagapangita sa katangawan mo. Dili ko mabuhi kung wala ka, kay ikaw ang iyan ni kinabuhian. Wako'y mahimo kung may panggikan nimo, naakani. Okay, mga igsoon, maing gabi sa tanan. Nag-comment ganun ng mga igsoon nga wala daw kunoy music ang ato ang wali. Tinuod igsoon, kan mga igsoon, amoy nadungog nga music ato paki-comment daw, comment down below if naamoy nadungog nga mga music. Kay nagpa-music ko karon. Comment if na ay music mga igsoon. Kay basi na nag-bisyo ning ato ang mga kahimanan diri mga igsoon. Amen. Thank you Lord sa imong mga pulong nga dagaya pa kaayo karang panahona. Hi igsoong Gemma Nazareno, imuha nga requested song karon karon igsoon. Ato nagyong tagaan og dako kay nga pagtagada kay ato ang gipangita ang imong requested song sa ato ang audio which is wala siya igsoon. So amon siya nga pag-awiton karon into a live. So atangi ang imong requested song igsoon. Okay, salamat sa tanang mga nagtanaw karon mga igsoon sa atang Facebook Live. Daghan kay nakasubaybay sa atang Facebook Live mga igsoon from Mindanao, Visayas, Luzon, and of course, abot-abot ta dito sa gawas sa nasod sa abroad sa atang mga kaigsuonan nga OF nga bisa pa man ni mga taknaan mga igsuon, tutok na tutok kay sila sa ato ang live. Okay, thank you igsuon Gilbert Bilyasas Kamansi na ada day sounds abi na ako ga wala gid ay sound. So karon na agid ay music sister Angela maton ni John Ray nga amuges. Thank you igsuon sa pag reply sa ato ang panginahanglan o katong nagwali nato karon mga igsuon o kato. Okay mga igsoon, ang nagdala sa ato nga pulong karon niini nga kagabhion. Pasensya mga igsoon ha kung medyo nag-stop gamay ang ato ang live. It's because kaya ng signal siguro na i-interruption sa ato nga signal. Pero sa gihapon karon padayonon gihapon nato igsoon naalaya gamay nga interruption sa ato nga signal. So ang ato ang magwawali kaganina mga igsoon mao kato si Pastor Ricky Lanoza dito sa Baiti nga local church San Fernando, Bukidnon. O sa igsuon nato nga pastor nga nagpagamit sa atong buluhaton dili lang kay diri sa ato nga Facebook Live bisan pa man sa nagkalain-laing mga kasimbahanan, nagkalain-laing mga lugar mga igsoon bisan pa man sa ato nga mga krusada nga gipahigayon usa si Pastor Ricky Lanoza nga nangusog o magwawali nato diha sa pagpakaylap sa mga pulong sa ato nga buhi nga Dios. O usa ka dako nga kalipayan nato mga igsoon nga ato nga nakauban karon si Pastor Ricky Lanoza taliwala sa iyahang kabisihon usaba sa iyahang kinabuhi apan gitagaan niya og dako nga higayon kining takna mga igsoon nga ato siyang gi-invite nini ato nga programa. Dako kato nga pagpasalamat ana. God bless Pastor Ricky Lanoza diri sa ato nga programang Pangandam sa Pag-atubang sa imong Dios. Usa ka praise mga igsoon o sa ka title nini ang programa
O usa ka pangutana, nakaandam na ba ta igsoon sa pag-atubang sa atong buhi nga Dios? O sa kada kong question na sa atong nga kaugalingon kung nakaandam na ba ta? Okay. Ubay-ubay gyud ang mga nagpatalinghog karong mga igsoon, no? Dili kapugngan ang ang mga viewers, ang atong mga commentators, atong mga sharers, mga igsoon og kanang tig-mention sa ilang mga relatives sa kinabuhi. Dili mapugngan mga igsoon tungod sa kamaayo sa atong buhi nga Dios. Wala gid niya gipakyas ang karon nga higayon mga igsoon. Ang mga tawo o ang mga kaigsuonan mututok diha sa buluhaton sa atong buhi nga Dios nga mapakaila pa kining maong buluhaton mga igsoon. Dili lang kay diri nga dapit apan ngadto sa nagkalain-laing dapit, especially sa atong mga kaigsuonan dito sa abroad. Before anything else mga igsoon, atong mga pagpasalamat di ay sa ato ang mga sponsors nining ato ang programa nga kung wala pud sila mga igsoon dili mahimo nga mapadayunon ang ato ang pag Facebook live anining takna sa kagabhion mga igsoon. Unang-una sa tanan ato nga dako kay nga pagpasalamat kay igsoong Sister Weng Sarabusi nga Tadle. Siya nga nag-donate nini ato nga mga kahimanan mga igsoon. Gitagaan siya sa Dios o kasing-kasing nga manggihatagon diha sa buluhaton mga igsoon. O bisan pa man sa nag-donate aning ato ang or nag-sponsor sa aning ato ang tarpaulin. Ato na gyud makita mga igsoon for the first time ang ato nga sponsors o gihatag kanato nga sponsors nga tarpaulin. Atong mabasa sa ato nga likod ang title sa ato nga Facebook Live, which is The Pangandam sa Pagatubang sa Imong Dios. Facebook Live streaming. Ato nga cellphone number mga igsoon 0935-3721247. Dili kaayo siya maklaro mga igsoon, no? Tungod sa suga siguro ni or sa atang ring light nga gigamit at ang paningkamutan mga igsoon nga ugma at maklaro na ginato ng mga igsoon ang atang cellphone number. So sa dili na makaklaro diha kayo, ang atang cellphone number is 0935-3721247. Kini nga ato nga buluhaton mga igsoon nga pinangunahan usab ni Evangelist Bernie Alba o kani nga Facebook account nga gipanag-iyahan gihapon ni Evangelist Bernie Alba. Mga igsoon pwede lang kayo i-search ni nga name kanina sa likod. I-search ang Bernie Alba. Nya inaani po ang spelling igsoon Bernie Alba. I-search nato na nga pangalan. Pwede nato i-add friends Pastor Alba para always ta makakuha sa mga latest live streaming nga iyaha nga gipahigayon or ato nga gipahigayon. Maghisgot may mga igsoon kanunay og ato nga buluhaton tungod kay kauban kamo nining ato nga buluhaton. Dili lang ni kay ang amua lang nga buluhaton mga igsoon. Apan kanato ning tanan mga igsoon mong dako ka magkalipay sa dakong suporta usab nga inyong gihatag sa matag usa kanato. Purihin ang Diyos, oh, ialay lahat sa Kanya. Ating awitan siya sa tuwina, ating purihin. Okay, ato na yung gitimbaya si igsoong Shirley Talo. Nagtanaw siya karon mga igsoon. Ang mga nakatanaw diri sa ato nga live karon is ato nga itimbaya si igsoong Shirley Talo. Maayong gabi kanimo igsoong Shirley Talo. If nakatanaw pa ka karon, palihog comment kung asa kadapit nga lugar karon naka-tune in sa atong Facebook live. Bisan pa man kay igsoong Gemma Nazarino. Igsoong Gemma Nazarino ang imuhang gikahimutangan karon nga nakaabot kanini ato ang Facebook live. Ug bisan pa man pagpanimbayan nato kay igsoong Apple Leslie Pahi, di panimbaya usab nato si igsoong Gilbert Kamansi. Bisan pa man ni igsoong Abet Lutaw Pador. Ug bisan pa man si Kagawad Nursing Kabaya. Maayong gabi kanimo igsoong Nursing Kabaya na nagkatan-aw siya live diri sa ato ang programa. Ug bisan pa man kay igsoong Miriam Tarimocha Ibanez. Maayong gabi kanimo igsoon. So always pagsunod nini atong programa walay absent gid igsoon. Inaana ka maayo ang Dios sa imong kinabuhi nga bisan nini mga takna magsoon wala gid nimo giabsinan ang ato ang Facebook Live. Ug bisan pa man ni igsoong Ariel Lanoza Alba nga nahimutan sila karon didto sa New Ilocos sa Dalwangan. Ug bisan pa man ni igsoong Ernil Franco Prantilla. Maayong gabi kanimo igsoon.
Ug bisan pa man kay igsuo nga lutuyor. Igsuong lutuyor, asa ka karon na himutang, pwede gyapon nimo comment down below sa ato ang comment section kay aron mahibal-an nato kung asa mo nagtan-aw nga mga dapit. Og bisan pa man ay kay igsuon Joel Kumahig Amulato. Hi igsuon, mayong gabi. Salamat sa pagtan-aw sa atang live. Og bisan pa man kay igsuon Nans Idapan. Matod pa niya Mr. Ariel Lanoza Alba, kusog kaayo mo diri sa Stock Farm, Dalawangan. Okay, mga igsoon sa tanang kaigsuunan nato diya sa Stock Farm, Dalawangan. Maayong gabi diha kaninyo mga igsoon ug salamat sa pagsunod sa makanunayong pagsunod ni atong programa sa Facebook Live, which is ang pangandam sa pag-atubang sa tumbuhi nga Dios. Okay mga igsoon, if naamoy mo requested song, ato na siyang tagaan og pagtagad paron. Pero before anything else, before nato basahon ni mga uban nga mga greetings dire, na atay tagaan og dako kay nga pagtagad mga igsoon ang usa ka awit. Awit mga igsoon pulong sa atong buhi nga Dios, kini giawit lamang. Ato ni siya nga tagaan og pagtagad. Usa ka ni ka requested song ni igsuo nga Nuns or Gemma Nazareno nga naguluhan kini nga maong awit og apan labaw kapang gihigugma sa Dios. Og ato nga ipakanta karon atong igsuo na Sister Vanos Lanoza Amulato uban sa iyahang minahal sa kinabuhi. Ilahang nga pag-aawiton karon ang awit nga naguluhan apan labaw kapang gihigugma sa Dios. Praise the Lord, lago natong videos, labi ni gid sa tanan nga naminaw or nagtan-aw sa ato ang Facebook live stream. Kini nga awit naguluhan ni siya apan labaw. Labaw tang gihugma sa Dios. Labaw sa tanang butang maigsuon. Kay sukad pa sa sinugdanan ang tawo ang giumol sa Dios. Pinaagi sa iyang mga kamot. Ang langit ug ang yuta maigsuon na mugna pinaagi sa pulong. Apan ang tawo pinasahi nga gibuhat sa Dios. Tungod kay sa tanang butang nga iyang gihimo maigsuon, ang tawo ang pinaka-special nga iyang gihimo. Kita karon may isuon nata sa kagulanan, nata sa mga pagsulay sa mga problema sa kinabuhi may isuon. Normal gina siya may isuon nga atong maagian. Tungod kay ang bulawan may isuon ipaagi og kalayo. Aron kini mahimong pure gyud may isuon. Inaana usab ang tawo. Nang hinaot kong hatagan natong pagtagad. Ang mensahe ni mong awit may isuon. Kung ikaw karon puno sa kagulanan, mga problema nga imong nahiaguma, mga paglaom nga nawala na tungod sa imong pagduha-duha, tuwag sa Dios karon ug pamation ta. Sugdi paglanto ang tibuok nga kalibutan, ang katahom ug kagaan sa imong dughan. Manag-awit nga kalanggaman sa maalindot nga kabulakan, diba sa Dios sila tanan giatiman. Apan labaw ka pang gihigugma sa Dios, bugmang maoy tupad sa imong problema. Kung
kapag iyang giatiman. Sugdi paglanto ang tibuok nga kalibutan, ang katahom ug kagaan sa imong dughan. Manag-awit nga kalanggaman sa maanindot nga kabulakan. Di ba sa Diyos silang tanan giatingman? Apalabaw ka pang gihigugma sa Diyos, gumang maoy tubag sa imong problema. Kung iyang giatiman mga tanong o kalangaman, apalabaw ka pang iyang giatiman. Apalabaw ka pang gigugma sa Diyos, gumang maoy tubag sa imong problema. Kung iyang giatiman mga tunom o kalangaman, apalabaw ka pang iyang giatiman. Apalabaw ka pang iyang giatiman. Apalabaw ka pang iyang giatiman. Praise God, dalag na itong videos. Deep down, I know that you're here with me. Okay, thank you. Igso ang Sister Venus Lanosa. Through you, I can do anything. Thank you kaayo igso ang Sister Venus Lanosa ang lato. Usa ka maanindo at ang usa ka maanindot nga awit ug igsoon, ug salamat po kaayo sa maanindot nga tingog nga gihatag sa atong buhi nga Dios. Ug salamat usab kanimo Sister Venus Lanosa Amulato ug sa iyang husband Brad Algin Amulato. Thank you so nga Gemma Nazarino sa pag-request ato nga song no. Nindot kaayo patalinghugan ang mensahe sa maong awit igsoon. Maigsoon pwede po kaayo nga mag-request mo og song o ipakanta gyapon nato kay Sister Venus kay if wala diri sa ato ang file maigsoon, pwede kaayo nga i-live ni Venus Lanosa ang pag-awit niya ng mga song nga inyohang gipang request. Okay, sa kasong atong patalinghugan gikan sa Hymnos Music Ministry. Sa kaawit mga igsoon nga gipahinungod ngadto kaninyo o sa labang makagagahon. Kami karon Ginoo magaday. Ato nga gitimbayan ni mga nag-request diri og nag-greet mga igsoon. Matod pa na igsoon nga Apple Leslie Pahi. Good evening sa tanan na binadiha kanimo pastor. Dalaygon ang atong buhing Dios. Sa tanang taga-barangaya Colonia, Valencia City, Bukidnon nga naka-tune in og naka-tan-aw nining ato nga Facebook Live. Maayong gabi kaninyong tanan.
Ato isang digso nga Jelma Nazarino, maayong gabi sa tanang viewer watching from Amoros, El Salvador City. Sa tanang taga El Salvador City, maayong gabi kaninyong tanan mga igsoon. Salamat sa makanunayong pagsunod ni ini nga atong programa. Wala gi absent mga igsoon. Inaana ka maayo ang atong buhi nga Dios. Dalik sa kalipay, Nga walay paglaylay. iwag kita mga Okay, atong pagpanibaya kay igsoon nga Velma Villamor Igrote, kini mga igsoon nga mga tao mga igsoon. Mao ni sila ang nag-share ni ining atong programa, nag-watch ni ining atong programa, nag-mention sa ilang mga minahal sa kinabuhi, o nag-share, nag-mention, nag-like ni ining atong programa mga igsoon. Bisan pa man kay igsoon Lani Raro Tixon, Ronald Bungo, bisan pa man kay Rose Chen, May Ana Blanza, Maribel Pahayak, igsoon Merlinda Bihag, Emmy Tampos Kaadan, Aida Digdigan, bisan usab kay Concepcion sa El Ibaw, bisan pa man kay igsoong Onesa Flores Ibarli Pasuhil, bisan pa man kay AMPI Comendador, Richard Islet, Louis J. Baratos Carias, bisan pa man kay Mars Ricaford, Maria Javi Jabay, bisan pa man kay igsoong My Life Swallow, Ruthie Buok, and Zania Polam. Pagpanibay asad nato kay Jamboy Fuertes Rosal, M. John Sanititigan, Loven Earl Fuertes Rosal, ug bisang paman sa AMPI Church, Manila. Sa tanang taga Manila, magandang gabi po sa inyong lahat. Salamat sa pagsunod nitong ating programang Pangandam sa Pag-atubang sa imong Dios. Bisan pa man kay igsoong Lenlen Kupta, igsoong Jojo Ansero, Jing Omak Himaya, Oga Kads Ansero, Shala Rose Abogada, Olasiman Minyoria, ug bisan pa man kay Baby Orapa Busano, Mary Jane Inanon, ug bisan pa man kay igsoong Jacqueline Minyora Gabokan, Oga Miriam Tarimocha Ibanez, nga always nagasunod nini ato ang programa. Bisan pa man kay igsoong Merlinda Bihag, Rodelia Tunyakaw, Ma'am Evelyn Tunyakaw, Janeline Dantes Byron, ug bisan usab kay Shersha Paitan, Sherlame Despi Cabrestante, Maria Minyora, salamat sa pagsunod din atong programa, Alberto Osiman, Grace Gansen Jumano, and of course kay Miel Cabrestante sa Banto. Pagpanimbayaw sa nato kay igsoong Shirley Talo Salma. Gabi sa paman ka nga Abeth Lotao Pidor, matod pa niya, praise the Lord. Dalaygon yun ang atong buhi nga Diyos maigsoon, and thank you also for watching. Bisa pa man ini matak na watch gihapon hangtod karon si kagawa na nursing kabaya. May gabi diha kanimo kagawan sa imong gikahimutangan karon, o ang Dios magauban kaninyo uban sa imong tibuok panimalay, uban ka nga Sister Miriam Kabaya, o sa imong mga kabataan diha. O bisa pa man kay igsoong Maria Minyora. Thank you for watching igsoong Maria Minyora. Kung asa ka nag-watch karon, pwede gyapon kanimo i-comment down below. Kay aron atong makita ko nga nag-watch ang ato ang mga viewers kay nga nagsunod din ato nga programa. May gabi diya Pastor Ricky, ang Diyos magapanalangin, watching here from Malaybalay City. Thank you igsoon sa pag-watch. Bisan pa man kay Ma'am Miriam Tarimocha Ibanez. Good evening Pastor, and to all our viewers, God bless us all. Thank you sa greetings igsoon ug sa pag-send sa mga reactions, mga clap reactions, mga stickers nga nagsuporta gid mo ni nga maong programa. Ato sa gitimbaya sigsong Ernil Franco Prantilla, matod pa niya Glory. Lalaygo ng atong buhi ni Dios. Oga matanig Lou to your Amen, glory to God, hallelujah. Oga Ma'am Miriam, matodasam niya amen. Tinuod ang mga pulong sa atong buhi nga Dios mga igsoon, no? Mao na nga maka-amen gyud kita tungod kay maayo ang Dios, o ang mga pulong nga gidala sa atong mga sa atong igsoon nagtug-an gyud og kamatuoran mga igsoon. Lord, make O bisan pamanig song Esther Idamatanon, matod pa niya dalaygon ang atong buhi nga Dios. God bless you more. God bless you more sa digsoong Esther Pandoma.
Amen. Glory to God. Hallelujah. Ug matod sa ni. Amen. Thanks God. Glory to God. God bless Pastor Ricky. Thank you igsoon sa pag-watch. Gamatod sad ni Nance Edpan. Amen. Gausab dugang ni igsoong tuyor. Amen. Hallelujah. Salamat sa imong mga pulong, Lord. Inanta gid ka maayo ang atong buhi nga Dios mga igsoon. Iya gid ta nga pahinumduman. Thank you Lord sa imong mga pulong nga dagaya pa kaayo karon nga panahon na. Matod usab ni igsoon Carmen Helia Wolf. Thank you for watching igsoon nga Carmen Helia Wolf dito sa Gawas Nason. Nagasunod gyapon siya nini atong nga programa. Matod usab niya maayong gabi. O gamatod usab niya igsoong Dennis Alayaw, matanyag maayong gabi, more blessings and God bless sa atong mga magwawali. Amen. God bless sa tanang magwawali o God bless sa kanimo igsoong Dennis Alayaw. Sister nindot kay kag tingog murag DJ. Himaya iya sa Dios igsoon na Carmen Helia Wolf. Okay, nausap na rin. Watching from Zone 3 Amoros, El Salvador City. Amen. Praise God. Salamat sa nag-awit ang Dios. Magapanalangin kanimo sis og sa tibuok nimo nga pamilya. Amen. Si Dennis Alayo sad watching her in Valencia. So naade siya sa Valencia igsoon. Matod sa diri ni Leia May Sinagonia Alimbog watching her in Malaybalay. God bless and keep the fire burning. Igsoon thank you Leia May Sinagonia Alimbog. Magsoon ang ako alang gibasihan nga mga greetings. Akong nabasa diri mga igsoon is kato lang nag-pop up sa ato ang screen. So katong wala pa nag-pop up nga igsoon, siguro ugma nato to siya pagabasahon kaya dili na makaya sa ato ang oras mga igsoon kay nagkalalom na gyud ang kagabihion o panahon na karon sa ting pahulay tungod kay nga ato ang gabi mga igsoon nagkalalom na gyud. Og salamat sa atong buhi nga Dios sa kanunay nga paggabay kanato ug pakig-uban kanato gikan sa ato nga pagsugod ug hangtod nini matak na sa ato nga pagtemporary nga pagtapos mga igsoon. Ayaw kalimot mga igsoon kato atong magwali mao kato si Pastor Ricky Lanoza dito sa taga-diri siya sa Kapunan o nagadumala sa local church sa Baiting local church San Fernando Bukidnon. Pwede kanyo i-search ang iyang Facebook account mga igsoon. Ricky Lanoza, i-search lang nimo ang Ricky Lanoza nga account and then makita nimo dito si Pastor Ricky Lanoza ug nakatag siya nini atong okay, gipanimboy sa nato si Igsong Jex Garcia Isoy ug salamat sad sa pag-watch. Igsong Mark Alatan sa Malaybalay na Mindanao. Salamat sa pag-watch igsoon bisan nga busy ka sa mga gimbuhaton apan nagasunod gay hapon ni atong programang pangandam sa pag-atubang sa imong Dios. Okay, kini na lang inyong